Truck driver og pahinante ni ini patay samtang luwas ang laing kauban sa mga biktima. Human madisgrasya ang ilang truck sa Talakag Bukidnon. Samtang sa Cagayan de Oro City, usa ka rider ang patay. Human kini mibangga sa usa ka taxi. Aniya ang akong report. Dead on arrival sa ospital ang wala pa mailhing lalaking rider. Human nga mibangga kini sa usa ka taxi unit sa Zone 12 St. Joseph Street, Barangay Patag, Cagayan de Oro City. Nahitabo kini pasado alauna sa kadlawon adlong Domingo. Sa investigasyon sa traffic unit sa Kokpo, ginasubay sa motor ang dalan padulong sa west nga direksyon ug anaa sa kasugat nga lane ang taxi unit. Pag-abot sa lugar, miliko kuno sa walang direksyon ang taxi ug wala damha tungod na sab sa kakusog sa dagan sa motor. Hinungdan sa bangga tungod sa impact. Hilabihan kaguba ang atubangan sa motor lakip sa taxi. Samtang nalagpot ang driver nga rason sa iyang kamatayon. Ginahikay pa sa PNP ang kaso nga posibleng atubangon sa taxi driver. Samtang dead on the spot sab ang lalaking truck driver ug lalaking pahinante ug milagrong naluwas ang usa pa ka pahinante. Human maaksidente ang ilang gisakyan truck sa sitio Viner, Barangay Tikalaan sa Talakag Bukidnon. Nahitabo kini adlong Sabado pasado alas 11 sa buntag. Base sa investigasyon gikan sa Davao City among truck nga padulong sa poblasyon sa Talakag. Diyang pag-abot sa lugar, nawadad og kontrol sa sakyanan ang driver sa pabahadang bahin sa dalan. Rason nga midiretso kini og bangga sa yuta og kawayan nga anaa kilid sa dalan. Sa kakusog sa impact, dili na maitsura ang truck ug nalagpot pa ang namatayng pahinante samtang naipit ang truck driver. May kalandala sa truck nila. Pababa sila sir, mabilis ang takbo nila. Itong driver sir, nag-attempt siya sir mag-shift to low gear. Unfortunately, wala na pasok tong gear niya sir. Tuloy-tuloy sila pababaan. Swerteng luwas ang laing pahinante sa mong aksidente. Human nakaambak kini sa truck, una pa mabangga. Wala na sablain pa nga nadamay sa hitabo. Disiplina lang siya sa pag-drive and then presence of mind, no? Ang sa highway sir, kung di takabisado, may swell na dandaan lang patakbo dyan. Kauban si Jaybert Pairat, Cyril Chavez. 1 Mindanao.